We are now living in the most depressing generation. Tanaw ni mo sa social media, pulos na lang kapoy, kapoy, kapoy. And that is true. Pag yun na'y tinuod, kanang uhilak na lang ka, nga walay hinungdan, ma-depress ka, nga di ka kasabot sa imong kaugalingon, wala na'y gana ng tanan, kanang gilamoy na ka sa katapol, grabe ang kining mobile addiction, kanang scroll down lang gihapon, bisag wala na'y gana bitaw, bilar magabi, buntag dugay mo mata, labi nag walay klase, walay trabaho, niya mga alas 3 o alas 5 na sa hapon maligo. Like sayang kayong panahon, labaw sa tanan ng atong spiritual life is sinking down and down and down. Kung i-rate pa ang atong personal relationship sa Ginoo out of 10, ambot na lang ka, na may panahon nga ma-inspire ta, madasig ta, pero aptag pila ka oras, dali ra gyud masway ang atong panghunahuna ngadto sa kalibutan nga butang ambot ngano. We are now in the closing period sa kapanahunan. Grabe gyud ang paningkamot ug lihok ni Satanas. And all we need sa karon mao ra gyud ang grasya, ang kaluoy ug gahom sa Ginoo nga ikaw ug ako makapadayon og malabangan nato ning tanan.